alang sa pag-alin sa lawas, sa hunahuna o sa espiritu. Ginoo, imong gidapit ang tanang gibug-atan sa pagduol kanimo. Tuguti ang kamaayo mong kamot sa pag-ayo kanako. Hikapa ang akong kalag sa imong kaluoy sa uban. Hikapa ang akong kasing-kasing sa imong kaisog, ug walay kinutubang gugma alang sa tanan. Hikapa ang akong hunahuna sa imong kaalam, aron ang akong baba kanunay untang mo padayag sa pagdaig kanimo. Tudloi ako sa pagdangop kanimo diha sa akong panginahanglan, ug tabangi ako sa pagdala sa uban nganha kanimo pinaagi sa akong panig-ingnan. Labing mahigugmaong kasing-kasing ni Jesus, ihatod dinhi kanako ang kaayo sa lawas ug espiritu, aron ako makaalagad kanimo sa tibuok kong kusog. Hapo-hapa kining kinabuhi